Ganina, naminaw ko sa awit, ang unang gikanta is, kung atong mabantayan, count your blessing. Amen? Count your blessing. But pasabot nga, nagiday blessing. Blessing that money can't buy. Amen? Nagisulti ni Pastor Jimbo, I remember, usa ka quotation, money can, there are things that money can't buy. You can buy food, delicious food. Makapalit ka og mga lamian nga pagkaon. But you cannot buy the appetite. Amen? Salamat nga bisang ginamos lang pero lami kayong kaon, hurot ang bahaw. No? Money can buy mansion. Nindot kayo nga mansion. There was a time nga ginbite ko sa ka mansion. To be honest, may gisunan, nakaingon ko mansion gyud. Kay one time kalibangon kanang kasiaron ko niya, akong ginan, "Ma'am, where is your CR?" Siya, "Over there." Akong giadto dito, pag adto nako dito, ang lang CR murag room. Dako kaayo lang CR. Unya ang ilahang toilet bowl, wasan dako apod. It was the first time, pastor, nga kita ko atong bawla. Pag usa man ni nahibong pag ko, lindot sa kitong CR kay naglain yung tiyan. Pag kita naon ako, wala naglain ng tiyan. To make the long story short, wala ko pagawas akong hugaw. Ano man, pag tanaw ako, na-amaze na ko. Nauwo ko. Money can buy mansion, but not a home. Amen? Dili, ang balay, ang kwarta makapalit og nindot nga balay, to di siya makapalit og panimalay. Amen? Money can buy woman. Matuo ba ta na? Naiusa ka tao, niingon siya, "Pastor, lain na sa hungkira, pastor." Siya nga naman. Niingon man ditong babae, "Sir, skwinta na lang, sir. Skwinta." Imagine that. Money can buy woman, but not a good wife. Amen? Don't lose the things that money can't buy. Amen? O kining ato pangalagad igsoon, dili ni mapalit sa kwarta. Amen? We are serving the true and the living God. Amen? But tonight, I will be speaking about faithfulness. Amen? Ganina, birahan ganina ang pagampo. And I believe that if you're not faithful, you're not involved in prayer. Amen? Ma-divert gapon sa prayer ang word faithfulness. Amen ba? Lisod kayong tawgon kang faithful and then you are prayerless. Amen ba? And I believe nga kita Makristohanon, the more we be faithful, the more we involve in prayer. Let's open our Bible. Shall we all stand, please? Open our Bible in the book of Romans chapter 12. Romans chapter 16. Romans chapter 16, verse 1 down to verse number 17. Romans chapter 16, verse 1 down to verse 17. Say amen if you found the verse. Amen. Let's read this responsively. I will read in verse 1. Kami mabasa sa verse 2 down to verse number 17. Romans chapter 16, verse 1 to 17. Verse 1, the Bible says, "I commend unto you Phoebe, our sister, which is a servant of the church, which is at Cenchrea." Verse 2. Verse 3, "Great Priscilla and Aquila, my helpers in Christ Jesus." Verse 5, "Likewise, greet the church that is in their house. Salute my well-beloved Epaphras, who is the first fruit of Achaia into Christ." Verse 7, "Salute Andronicus and Honia, my kinsmen and my fellow prisoners, who are of note among the apostles, who also were in Christ before me." "Salute Urbain, our helper in Christ, and Stykes, my beloved." "Salute Herodion, my kinsman. Greet them that be of the household of Narcissus, which are in the Lord."
Salute Rufus, chosen in the Lord, and his mother and mine. Salute Philologos and Julia, Nereus and his sister, and Olympas, and all the saints which are with them. Verse 17, Now I beseech you, brethren, mark them which cause divisions and offenses, contrary to the doctrine which ye have learned, and avoid them. Let us pray. Most gracious and loving Heavenly Father, Lord, nagpasalamat mi nga karong orasa ana kami sa prayer vigil, nagampo mi Ginoo nga ikaw magadasig kanamo pinagi si imong pulong, gamitay mga lagad sa pagpasabot Ginoo si imong pulong. Salamat Ginoo sa imong kaayo sa among kinabuhi Ginoo. Dili mi kabayad sa mga benepisyo nga mo nadawat di kanimo Ginoo, but we can serve you Lord faithfully tungod kay ikaw ang Dios nga nagluwas kanamo. Kini tanan magiampo gipasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. The title, the message this evening, Faithfully Serving, I Salute You. Faithfully serving, I salute you. If we talk about the names of Peter, I do believe why Kristohanong wa kay lang Pedro. Amen? Wala siguro Kristohanon nga dugay ng Kristohanon wala na kailan ni Moses. I do believe kailan tanan ng Moses. Amen? We know kinsa si Joseph. Amen? The dreamer. Kailata ni Samson. Amen? Jonah. Mga tao nga iladong ngalan. Amen ba? Arito sa New Testament, kailata ni John, kailata ni Mark. Nakadungog ta silang mga kinabuhi. But when we talk about Adronios, brag, di kayo familiar sa to ah. Hello, amen? When we talk about Epianitos, saan nang Epianitos? Pangalan pa ba na sa tao? When we talk about Trypusa, maramnig na ipangalan si Iring. Trypusa, ganina, ay, nabantayan bitaw, ganina, samtang gabasa mo sa mga pangalan, brag, kamo mismo, naglisod po magsulti sa kanang pronunciation, no? Bisan ako gani, brag, gusto mo ni mga lana, Ansincritus, Pligon, Hermas, Patrubas. Main nyo, kung kadang ngalana, inyo na nga, mauwaw siguro mo mingon nga, ako nga, si Patrubas. You know what? Let's be, karon nga, generation, igsoon, nabantayan ako, karon, mangutan ako sa pangalan, mga high-tech na gangan karong panahon na. Na one time, mangutan ako, si pangalan mo, ako nga, si Sky. Kanindot ba no? Thunder, Sky. Si pangalan ni mo, Blue. Hasta ang crayons, gapil na. You know what? Kung ipangalan ni mo, si Berting, si Sirhing, si Anghiling, hasta mauho ta. Di ba? But, you know what? Romans chapter 16, Apostle Paul mentions names who are not very familiar, but they have done something for the glory of God. Amen? Samtang gibasa na ko ang Romans chapter 16, makiksuunan, God impressed my heart to wrote a message nga, kita mga Kristohanon ba, sa gusto ta nga mahimot ang familiar, mailado ta sa mga kauban natong Kristohanon. Mauni ako nga, mauni. But you know what? Be thankful for what you are. Amen? Pasalamat ka nga, bisan di ka ilado, basta na kay gihimo para sa Ginoo. Amen? Usahay man gyud, we strive for greatness, pero nakalimot na ta nga kini nga tong pagpangalagad, dili ni kompetensya ay, kundi patirod aray ni. Amen? Kilalang tirod aray ni, kaning per vigil igsoon, tinuod kapoy kay ni. Dugay kita mga tugan ni ron. Malas 12 siguro ta mauman, di ba? Pero kining dakulig mahimo igsoon para sa nimo ug sa imong makaigsuonan. Amen? Because you are not praying for your own only, but you are praying also for your brothers. Amen? Nagampo kasi imong igsuon, nagampo kasi imong pastor. Amen? Mo na igsuon, ang ganda siguro nagampo sa pastor, nagampo mo sa imong pastor. Amen? Are you praying for your pastor? Maampo na lang ko pastor kay wala may lain. Igsuon, you need to be faithful in the Lord. The title of the message this night, Faithfully Serving, I Salute You. The word salute, salamat ko nga na-share, is something, kanang gitawag siya ba nga, gi-honor ni mo. Amen? Something nga imong gitagaan o pagtagad. Amen? There are names in the Bible nga wa kay nato na ilhan, wa kayo nato natagaan, di ko wakat kay bawo silang storya, ang uban nalimtan na nato, pero naas lay gihimo sa Ginoo. Hello, amen?
Na ay mga simple names in the Bible, pero nakabuhat sila og maayong pagpanglagad. Verse number 1, ingon ang Bible sa verse number 1, I commend unto you PB, dili TV si PB, our sister. Imong tanawon na igsoon na ay babae gigamit sa Ginoo nga mga lagad. Amen? Dili siguro ka mapastor kung babae ka, dili ka mapastor, but you can still serve the Lord. Amen? Hello, amen ba? Don't discriminate yourself nga babae man ko pastor, di na lang ko mga lagad, uy. You know what? Giluwas ta sa Ginoo. We are saved to serve. Amen? Wa ka giluwas sa Ginoo, maglingkod lang ka, pasinaw ka dira. May lang niya akong pagpasinaw, mawag ting abog sa lingkuranan. No. You are saved to serve. Amen? Na i-purpose ang Ginoo nga nung giluwas ka. Amen? Usa niini mo tambong ka sa prayer vigil. Amen? Usay luwas sa bit ako, nya na lang kanang prayer vigil, nya na lang. No, so paminaw, kining prayer vigil para ni sa mga matinud-anon ng Kristohanon. Amen ba? In verse number 1, I commend unto you PV, our sister. The next word was, which is a servant of the church. In this book, Apostle Paul described PB as a servant. Amen ba? But pasabot nga sulugoon sa simbahan. Amen? Na yung mga Kristohanon, di na gustong mayong sulugoon, gusto nang mayong hawd. Si ikaw kuha. Hugaw kaayo. Dirty. Ayaw, dirty. Ikson, mga iksonan. We are servant of the church. Amen? Sulugoon ta. Amen? How sad na iksonan. Kaniadto ang Kristohanon magpasugo pas pastor. Pero paggadugayan, itaas ang posisyon. Kinsa man ko para suguon ni mo pastor. You know what, mga iksonan? We need to be a servant in the church. Amen? An Apostle Paul mentioned in this verse that PB, si PB mga iksonan, servant siya sa simbahan, which is at Cenchrea. That's why na-mention ay ang ngalan sa Biblia. Amen? Number 1, di ko maglangan, let us look at their names. Let us look at their names, their identity. Amen? Si Phoebe, ising sa Bible, servant siya sa simbahan. Verse 2, that ye receive her in the Lord as becometh saints, that ye assist her in whatsoever business she hath need of you, for she hath been a succorer of many, and of myself also. Verse 3, great Priscilla and Aquila, my helpers. Gidescribe si Priscilla o si Aquila nga mga magtatabang. Helpers, amen? Pero na yung mga Kristohanon, sa ubang wala siguro yung simbahan na, sa ubang simbahan, sa amo siguro yung simbahan. Dito, na yung mga Kristohanon nga dili helpers. Magpabugat. May gustunan, di ta magpabugat sa bulhaton sa Diyos. Amen? Umayon ng galing pastor, involved ta sa prayer, appeal mo sa prayer. Amen? You are helpers. Amen? Ganina, gisgutan dito, servant, karon helpers. Oh, amen? Tabang ta. Ha? Helpers in Christ Jesus. Verse number 4. Tanawa. Who have for my life laid down their own. That word. Next. Kaniadto igsoon, kung Kristohanon kaniadto, Christianity means you are willing to die. Amen? Amen ba? Willing kang magpapugot sa imong liog. Mauna ang Kristohanon kaniadto. Ang Kristohanon kaniadto may igsunan, mamatay ug magpakamatay sa iyang gituhuan ug gibarugan. Amen? I hope na apay mga Kristohanon nga sama ni ana og baruganan. Amen? Na yung mga Kristohanon, di sa ko. Nag-ulan. Salamat sa Diyos. Makapalibad na ko ni Pastor. Iso, pasingan lang ng ulan. Pastor, di lang sa kumutambong per meeting kay nagtuo ng ulan. Iso, if your heart is willing, it will make 1,000 of ways. But if the heart is unwilling, it will make 1,000 of excuses. Amen? Amen ba? Let's involve in prayer. Dito makiksunan, sige kung kuwan sa makiksunan na ito nga, appeal kita. Luoy kay pastor, hindi mo ma-appeal. Maniguang sa iyo. Hello, amen?
Padayon ta. Verse number 5. Likewise, great the church that is in the what? Kanya ito ilang simbahan, balay. Sa ilang kaugalingong balay. Amen ba? Salamat sa Ginoo nga ang church building. Salamat diri sa Mabulog, gitagaan mo aircon nga simbahan. Amen? Are you happy for that? Amen? Amen ba? Na yung mga kasimbahanan igsuon nga airlaps. Lapos-lapos ang hangin. Oh, pangita na lang mong posisyon dira kay paninguton jud mo suwali. Nga panginguton nga hastang inita naman di ay. But thank the Lord kining simbahan how the Lord bless this church. Pero kaniadto maigsunan ang ilahang simbahan balay lang. Amen? But they are faithfully serving the Lord. Amen? Karon ang simbahan aircon, samot ka mag-faithful sa Ginoo. Amen? Wow! Gitagaan ko mi sa Dios og nindot nga auditorium, the more I be faithful. Amen? May mga Kristohanon, ang ilang simbahan, busluton, pero faithful. Maulaw ta sa igsuon. Amen? Ilang simbahan, was like klaro kaing simbahan, pero muadto gyud sila dito, mangita gusto paagi nga makasimba. Amen? Remember, what ta nagsimba sa building, amen? Nagsimba ta sa Dios, but salamat ta sa Ginoo nga giprovidean sa Dios og maayong facility. Amen? Amen ba? Tara, padayon na to. Verse number 6. Great Mary who bestowed much labor on us. Tanawa si Mary. Much labor. Grabing pagpangabudlay. Amen? Amen ba? Magisunan, nangabudlay ba tagmaayo? Grabing pagpangabudlay? O grabe nung pagpabadlong? Duwara na. Grabing pagpamudlay o grabing pagpabadlong. Hastang badlunga na yun. Hello, amen? Baguhay lang, karong September, naikaslon simbahan. Dito sa church. Akong gingnan, sige, mag-counseling. Gi-counselan ako ang kaslon. Ikaw, kaning kami nyo, di pa ni basta-basta. But you know what, mga igsunan, kinahanglan nga dili ta magpabadlong. Kung dili, yung Bible, much labor. Kanang sakto yun nga pagpangalagad. Amen? Padayon na to. Verse number 7. Salute Andronicos and Junia, my kinsmen. And the next word, my fellow prisoners. Imong masabtan igsuon nga usay binisaya sa fellow prisoners. Isig ka binilanggo. Kung mabinilanggo ka igsuon sa pagpangalagad nimo, makataranganon, pero kung nabilanggo kasi yung pagpangawat, bagay maayo. Amen ba? Amen ba? Kaniadto igsuon, mapriso sila silang pagpangalagad. Amen? Amen ba? Apostle Paul, you know what? Naay mga verses gisuwat dito nga naa sa bilangguan. Kanang the book of Philippians gisulat na ni Apostle Paul sa sud sa bilangguan. Pero imo makita may gisunan nga daghang gingin gisuwat dira nga joy. But pasabot nga bisan nas bilangguan si Apostle Paul, malipayon siya. Amen? Amen ba? In verse number 8, great Amplias. What is the next word? My beloved in the Lord. Wow! Amen? Amen ba? Si Amplias may gisunan, akong hinigugma diha sa Ginoo. Amen? Makaingon ba ka ang pastor mo kining tawhana? Ako ning hinigugma diha sa Ginoo. Amen? Tungod kay nagpakita ni gugma sa pagpangalagad. Amen ba? O dili gugma imong gipakita. Usahay magison malimta nato nga giluwas tas Ginoo aron mapakita po nato tong gugma nato sa atong igsig katawo. Amen? Amen ba? Baguhay lang nag-preach ko about the mouth of a faithful Christian. Niaging Sunday, pastor, akong giwali. The mouth of a faithful Christian. Kaya nakadetect ko, kaya nanay, usa Kristohanon nga ang baba, marag masinggan. Salamat po nga ang katong baba nga marag masinggan, netambong po sa simba. Akong gipahinumduman, the mouth of a faithful Christian. Salamat sa Ginoo ni forward. Iko next Sunday, lahi na po. Next Sunday, the heart of a faithful Christian. Akong gisiris, ang baba, sunod, ang kasing-kasing na po. Iko yung nang magkristanon, kabaw mo sunod Sunday, o sa ako'y bali, sa pasod, the life of a faithful Christian. Iko, kuhan, lahi na po. Pero you know what, mga igsunan, let us just be the eyes.
mata sa mga igsunan, paminaw mga igsunan. Great Amplias, my beloved in the Lord. Amen ba? Hinigugma diya sa Diyos. Makaingon ba ta nga kinituhan na hinigugma gini diya sa Diyos. Nga naman, kay kanunay yun naas bulaton. Para yun ta. Verse 9. Kani, salute Urbani. Ang ban? Turban siguro ni. Dili ni or turban ha. Urbani, our helper in Christ. And saan ni? Stykes, my beloved. Or Stakis ba? Di stacking ha? Ang ban Stykes or Stakis? O basta mauna na. Mga igsunan, imong masabtan mga igsunan nga ang ilahang mga ngan pagkalistod di tukon. Listod yun ang tukon. Samot na kung binisayon siguro pastor, asang libuga yun noon. Giyon sa binisaya na. Stakis o Stakis o mas mauna na. Pero tanawa may igsunan, gibalik gihapon, my beloved. Amen ba? Gusto pa mo glisod-lisod? Padayon na to. Oh, gusto mo glisod-lisod ha? Rita dre, mo jump tata sa verse 10. Salute Apilis, papilis no? Pero apil. Apilis taning nindot ni pastor. Approved in Christ. Wow, amen? Amen ba? Sa Facebook na ay ano? Like. Pat may igsunan, are you approved in Christ? Amen ba? Approve ba ka? Amen? O anak ka? Duhara na, ana o anak. Amen? Kung anak ka, kung maminaw ka sa wali, maminaw ka sa kuan ba? Sa preaching ba? Imong i-apply. Pero kung di mo i-apply, igsoon, anak. Amen ba? Amen ba? Ano man magsunan? Ang pagwali igsoon, ang pinaka-importante sa pagwali, ang application. Amen ba? Amen? Kaya kung di na ito i-apply igsoon, wagi epekto ang mensahe sa Ginoon. Amen? Salute, Apilis, approved in Christ. Salute them which are of Aristobulus. Gani, lisod-lisod po ni. Aristobulus household. Para yun na to. Taas. Verse 12. Jump ta sa verse 12. Salute Trypina and Trypusa. Kani, mga try na gini. Trypina o si Trypusa. Gusto yung pangalan mo, Brad? Ikaw, okay ka nga, Trypusa, ako yung ngani mo. Katawa siguro, ay lang ng Trypusa, pastor. Pero na mas Biblia. O, mas Biblia, Trypusa. Pero ikaw, blain na po ng Trypusa, pastor. Pero tanawas Trypusa o si Trypina, who labor in the Lord. Amen? Gusto yung pangalan mo? Gio? Dutag nga lano, Gio. Pero kuya kay Brad Gio, kung ngani mo Gio, but you are not laboring in the Lord. Gio. Pero nindot Gio, bisan wa nasuwat sa imongan sa Bible, pero kahibaw ka mismo sa imong kagalingon that you labor in the Lord. Amen? Salute the beloved Persis. Pagkalisura Ginoo ni. Which labored much in the Lord. Amen? Wow, amen? Verse 13. Salute Rufus. Kani, nindot ni. Ingon sa Bible. Chosen in the Lord. Gipili yun sa Diyos. Amen? You know what? Kita magsuunan, gipili ta sa Ginoo tungod kay gusto sa Diyos nga atong kinabuhi mahimong halangdon. Amen? Amen ba? Naningon pag yun ang Bible. And his mother and mine. Verse 14. Salute Asincritos, si Pligon, si Hermas, si Patrubas, si Hermes, and the brethren which are with them. Verse 15. Salute Pilologos, Julia, Nereus, and his sister, and Olimpas, and all the saints which are with them. Mga igsunan, to make these verses, paano lang yun, in short detail, ang mga ngalan nila mga igsunan, mostly, wata kahibaw unsay paginahimo nila, but Apostle Paul, gimension niya nga naagos sila nahimo para sa Ginoo. Ang pangutana, nindot kay kagngan, maayo kay mungan, ay mungalan, pang-artistahon kay mungalan, but you are not doing much in the Lord. Amen? Hello, Christians, are you with me? Nindot kay tagngan, pero ang atongan,
sikat kay sa kalibutan, pero wala na identify nga ito nga ng natas pagpangalagan. Ang pinakasakit kung, you know what? Ngayon, we are the walking Bible. Do you believe that? Amen? People, unbelievers, will not read our Bible, but they are reading our lives. Do you believe that? Amen? Di siguro sila mabasa sa itong Bible, but they are reading every details of our life. Sunday, igsoon, magtanaw na sila kung matukag simbahan o di. Di ba, kabantay mo, na yung panahon nga di ka mo simba, katong tahana ba? Magsimbahan, manggita to. Wala lagi na ni simba, tanawa lagi, oh. Mura lagi pariyan na to. You know what? Nagtanaw sila na to makiksunan. Amen? Looking at their names, number 1, letter A, their names are unfamiliar. Amen? Naaslay ngalan nga dili kaayo nato familiar, but they are keep on serving the Lord. Number 2, letter B, even though they are unfamiliar, but their names are appreciated. Amen ba? Gusto ba ta nga ma-appreciate sa Ginoo atungan? Let us be faithful. I remember sa nag-eskwela ko elementary, pagka-problematic yun noon ning akong surname ginoon, pastor. Surname pa lang ganit, makapag na akong kaway. I remember nakailan sa akong apelido, Kimwell B. Monticalvo. To make the long story short, kanang Monticalvo kanang apeliduha, pag eskwela ako elementary, pagkadaghang yung I don't know anong silang utok. Ingon na itong classmate na ko, kalbo. Kung anong ilamang gining hilabtan akong nindot ngan. Ingon ko nila, igawas ng bagay ta. Asunong bagay, tinuon ang istorya na ko. Nagsunong bagay may tumo sa akong apelido. Pero pagdugayan, ako rapang i-encourage akong pangan. Kabaw mo nga ano akong surname? Naibawaan ako nga akong ngan Monticalvo di ay nadi meaning. Inyo na meaning yung ngan. Ningon to akong tiyo. Ayog kalimot kanay mong apelido na meaning. Ang munti, ang meaning ni ana, mountain. Amao din na siya. Monte Mayor. Kabang mo si meaning sa Monte Mayor? Major mountain. Sa kaniluta. That is a Spanish word. Monticelio. Sealed mountain. Monte Alto. High mountain. Oh. Montenegro. Black mountain. Katawa mong tinuod na. Pagutan na rin, niya usam ng Monticalvo. Siya, Skull Mountain. Karon, Skull Mountain maka ni. Kung usama ng Skull Mountain, gin-English na ginaoy, upaw nga bukid. Kapagaw ng away ng upaw. But you know what? Bisa sa apelido ng Monticalvo, as time goes by, I am proud ng apelido ha. Amen? Natawag ko ng apelido ha. You know what, my igsunan? Be proud of what you are. Amen? Especially when you are serving the Lord. Amen? Amen ba? Usahay, di ta proud. Asamang ka. Dito. Mag-usama ka dito. Suroy. Dili ka suroy, igsuon. You are worshiping the Lord. I don't know. Wala ka siguro na dire. Amen? Dili ni suroy. Ato mga lagad tas Ginoo. Amen? Amen ba? Kaya kung suroy niya to, is-im na lang ta. Di man ni is-im, simbahan man ni. Amen? Amen ba? Looking at their names are unfamiliar. Their names are appreciated. Their names are involved in the ministry. How wonderful if your names are involved in the ministry. Amen? I do believe kamo na nambong karon sa Previgil na amoy desire nga anyungan ma-involve yun sa ministry. Amen? Amen ba? Amen? Pagkanindot. Sa ito pangalan mo ba? Ken. Beloved Ken. Faithful in Previgil. Wala sa Bible. Pastor, wala sa Bible. Pero kay bawa ka mismo sa imong kagalingon, you are faithful in Previgil. Sa ito pangalan mo ba? TG.
helper in Mabulo Bible Baptist Church. Wow, kanindot. Wa siguro na sa Bible, pero ang Ginoo nagtanaw niya na. Amen? Gantihan ba ita sa Ginoo sa langit? Amen ba? Buto ba ita ganti? Amen? Na naman, kining atong pagpangabudlay may suunan. Kasi kung sa Bible, di ba yung mangutang Ginoo kusog nga dili niya pagabalusan? Do you believe that? Amen? Dili ba yung palautang nga tong Diyos? Amen ba? Hello, amen? Your labor is not in vain in the Lord. In vain siguro na sa tao, but in the Lord, kung nag-labor ka, that is not in vain. Amen? Amen ba? Looking at their names. Sa ilang pangalan pag gani may kisunan, ma-encourage na ta. Amen? Are you encouraged sa ilang name? Sadang gibasa na ko ni may kisunan, kining Romans chapter 16, nakain ko, dili familiar nga ngaan, pero naigihimo sa Ginoo. Number 2, not only looking at their names, but looking at their service. Tanawa ilang pagpangalagad. That is heavenly service. Amen? Amen ba? Langit nun nga pagpangalagad. Kaya kung yutan-o ning pagpangalagad, igsuon, mahanaw ra ni. Pero kay langit nun man ni, magpabili ni. Heaven and earth shall pass away, but my word shall abide it forever. Kaning naghimo sa puong sa Ginoo, nagbuhat sa puong sa Ginoo, igsuon, magpabili na, igsuon. Amen? Wa sugot tayo ikabilin nga minilyon sa atong mga minahal sa kinabuhi, pero ang atong labing ikabilin igsuon ang atong pagtuo sa Ginoo. Amen? Igsuon, let's be faithful to the Lord. Especially sa pag-ampo. Dako kay dig mahimo kung magpadayon ta sa pag-ampo. Not only heavenly service, but it is honorable service. Amen? It is an honorable. Tanawan ni sila maigsuunan. Bisan kinabuhi nila, andam nilang ihatag para sa Ginoo. Amen? Andam ba natong ihatag atong kinabuhi para sa Ginoo? You say amen. Amen? Andam man nimong ihatag imong kinabuhi? Sa mga batanon ug mga dalagang, batanon, mingon batanon, dahi kung imo kong sugton, kining akong kinabuhi usara ni kabuo. Pero kung imo kong sugton, ihatag yun ako tanan para lang yun nimo. Andam ko unsay imong isugoon. Ang grabiha, oy. Andam ko, bisan unsa na kalisod, ako gunang tumanon, kay ako gyud kang gihigugma. Basta manggawas yung mga balak na yun, mga day. Kung imo kong sugton, ihatag nako ang bituon ug ang bulan. Karong bulan karong unsang pag-unsaan nga naminyo man, asa na imong bituon ug ang bulan. Sa kanang black eye nimo di ay. Dili din na bulan di ay, ug katong pag black eye nimo kita kag mga stars. O mao na na. You know, mga igsunan, you know what? Dili ni atik-atik ni pangalagad. You know, kinahanglan ato ning himuon. Amen? Amen ba? Heavenly service. Honorable service. And this is also a humbling service. Amen ba? Magpaubos lang. Amen? Kaya kung magpaubos ka, itaas ka sa Ginoo. Amen? Amen ba? Kaya kung magpataas ka, ikaw rin mo pataas yung magkukulingon, ingon pang pasudin mo. Why na nas taas nga di matagak? Tagak yun. Basta natas taas, posibleng mas light ta. Mas mayo ng humble ta. Kaya kung ang Ginoo mo pataas na to, tabangan tas Ginoo nga di ta mahagbong. Looking at their service. Igsoon paminaw, just be faithful. Amen? Let us just be faithful. Tinuod na yung mga panahon nga, mubatyag tag kaluya. Pero kanang kaluya, igsoon, tugon na siya sa atong flesh. Pero remember na ang Holy Spirit niya kanunay magdasig na to. Amen ba? Na ang Holy Spirit, sa panahon nga ma-discourage ka, igsoon. Dili, mawala ang kaluwasan, pero mawala ang joy of salvation. Ang kaluwasan na, pero ang joy may mawala. Kung naamang ganing, nawaan ang joy, Lord, ibalik ang kalipay. Amen? Kana bitong kanila to bago patang naluwas, dasi kayo pa, una pang maabot simbahan. Nya, wala na pala gini simba lagi, wala gitaw pa so wapay taw Monday pa gani. So Monday pa di ay ko nako. Monday pa gani. Obi nako, dasi kayo. Pero pagadugayon, atras na kanunay atras, kamo lang sa iampo lang ko. Inuwatan na. Iko na ko i-regards lang ko sa tuma kay suunan. Mo i-regards lang ko ha. Busy kayo. Daghan kay kog mga buluhaton. Apil lang ko ninyo ha. You know what, mga igsunan? Apil tas pagpangalagad. Amen? Hello, amen? Looking at their names. Looking at their service, mga igsunan.
Not only highest humbling service, but it is also, mga kigsunan, gitawag ni siya highest service. Amen? Highest service. Taas kini nga pagpangalaga. Amen? And number 3, the last. Maning ganahan. Ingon pa nila, basta Baptist, 3-pointer. 3-pointer ko no, magitulo na lang ako. 3 points. Not only looking at their names, not only looking at their service, but also looking at their life. Amen? Balik ko na ko igsoon, di kay ni sa ilado, pero naaslay gihimo para silang kinabuhi. Ang pangutana karon, na ba kahimuon sa imong kinabuhi? Na ako'y kastorya ganina. Kasi pangalan mo, sir? Pangalan mo? Gerald, no? Samtang nagstorya mi, naghiskot mi siyang dialysis. You know what? Samtang nagstorya siya, nakaingon ko, pagkasakit, nagkita ko sa iyang burot diri. Kung ikaw siguro na, ako na, hastang sakita, ginoon. Pero nakaingon siya nga, salamat siya nga, bisan na anis siya, pero napukaw siya diya sa pagpangalaga. Amen? Ayaw pa buta, i-dialysis pa ka para mapukaw ka sa iyong pagpangalaga. Nga mangalagad siya, kung faithful, kay mubo ra kayong kinabuhi. Igsoon pa, young people, salamat, kamo mga the youth are the backbone of the church. Wow, backbone mo. Ano, backbone man ba so? Backbone ka may naghatag o ka ng, the more daghang yung people, astang ang isi sa mga, grabe kayo. Tanaw ang Amerika karon. Ang Amerika, usay na, nalimtan nila ang mga young people. Kasagaran, ang mga old na lang. Ang mga senior citizen, I'm sorry. There's nothing wrong about senior citizen, ha, mga isunan. That is your crown for your service. Nga, namuti na yung buhok sa pagpangalagad. Amen? Looking at their life, it was a life of dedication. Imo bang gidedikar imong kinabuhi sa Ginoo? Amen? Gidedikar ba nimo? I dedicate this song. Di ba kabantay mo? I dedicate this song to my love, my one and only. One and only God. Pero sa may gisunan, dili na to. May kita, i-dedicate na tong song, pero ang atong kinabuhi, wag na dedicate sa Ginoo. Kada bitang dedication? Dedication? Baguhay lang, nag-dedicate mig bata. Ang ngalan sa bata, Christian. Hinindot-nindot yun kay Christian. Tugutan yun ninyo, nga ma-Christian yun yung bata. Ay, ko, kay Christian ba ya? Ang kuya ni, may mga Christian. Duhara na, Christian o Christian. Mga gisunan, you know what? Let us dedicate our life to the Lord. Amen? Only one life, so soon it will pass. And only what's done in Christ will last. Amen? Sarag yung kinabuhi. Ingon lang, i-ring ko no, siyam, pito siguro. Pero, kung ako ang papatyon sa iring, kausaragon gid. Panigsana ni mong motor, awa, patay na gid. Hello, amen? It's a life of dedication. Nagkatawa ko kay Scott Magugiring dito sa church, nagbuhi mig manok. Na timing to nga naami gitambungan nga conference, pastor, 2 days to, nya nawa mi. Pagbalik na mo, nawa ng manok. Hinatag pa ba itos membro? Akmo ditong gipadako kay ihawon tos birthday. Unya, lain na sigurong nagkaon karon natong manuka. Astang nag-uulag yun ako. Karon, ingon sa kasawa, sige lang, kay basin mo gawas ra ng manuka, asa ka na. Naibong naman ko nga, the next day, daghan mga manok ng batog na sa kuan sa, dito sa kitchen. Kukinsa man yung mga manuka. Kung di pa Kristohanon ay ako na ning gipang hinahinagdakop. Ako na ning gisud sa kawa. Basin silinga to, basin manok to skilihan sa taas. Pagkadugayan, pagkaroon lang yun. Ingon akong sawa. Dari, tanawa ng manok. Sa manok ka? Kana, nanay piso. Nga naman, o sa minunod mo, bargato, magina. Akong gitanaw ang manok. Kalimot-limot naman ko kay mga usan mo kabuan na wagting. Barag ang dagway, ang kulor, barag na agyon yung pag-aamo, pero ang yang liog, barag na usab-usab man.
Yun na piso, unong ko buok. Kulisod, makaning ang kuno nato ning atoan ni, yung makapaging tag-away niya ko ato ning hawon. Ko pasagdi ilang na dira. Kay kung ato gyud na mahibawaan ra gyud kadugayan. What I'm trying to say, giangkon ka ba sa Dios nga iya-anak ka niya? Amen? Ikaw gyud nakibawaan na sa imong pagdawat ni Kristo. Amen? Nayo sa ka pastor, nayo sa ka Kristiyano ning siya, pastor. Luwas ba ko, pastor? Ako maksulti ba mao ra gyud? Kay imong gidawat si Kristo, luwas ka. Pero ang labing nakahibalo sa imong kaluwasan, ikaw kang Dios. But testify lang ko nga si pagdawat nimo luwas ka, because that is what the Bible says. Pero kung naamay nakahibalo sa imong kaluwasan, ikaw ra gyud ang Ginoo. Kung miingon ka nga imong gidawat si Kristo, praise the Lord, you are saved. Amen? Mabatay ang Bible, examine yourself. Amen? Kristohanon, kuha kay gugmas pag-ampo igsoon, examine yourself. Amen? Let us examine. Basin taphaw lang imo pagdawat sa Ginoo kaniadto. Usabay sa danger betoning anak ko pastor. Usahay anak ko pastor pero ikadako ana na mo masabtan nga di kinahanglan di ay klaruhon ang pagdawat sa Ginoo. And you know what, mga igsunan? We need to be sure of ourselves if we are saved or not. Ang kaluwasan dili pinagis buhat. Ang kaluwasan pinagis pagtuo. But remember, ang pagtuo nato mamunga gid. Hello, amen? Usa ni ini, if you love the word prayer, makita na si mong kinabuhi. Amen? Or it's either di kaluwas pero carnal kang Kristohanon. Ingon pas komedya nga nadunggan ako. Kung ang iro pastor maligsan no si tawag ana siya dugmok. Dugmok. Pastor, kung ang iring maligsan, katag. Pastor, kung ang Kristohanon maligsan, karnal. Di kita magpaligis pa dito tawag kong karnal. Hello, amen? Asa ta? It is a life of dedication. B. Not only a life of dedication, but it was a life of example. Kita ninyo sa chapter 16, nindot kaayong pagkasulti magigsunan. Kanilang giingon nga PB our sister which is a servant of the church. Pagka nindot anang description. Amen? Hello, amen? Mga babae, mga Kristohanon, amen? Are you with me? Amen? Phoebe, our sister, a servant in the church. Dili, pastora in the church, ha? Servant pa. Katabang sa simbahan. Igsoon, it is a life of example. And letter C, it was a life of usefulness. It was a life of usefulness. Usa ka nindot nga kinabuhi nga magamit ng kinabuhian. Are you willing to use your life for the glory of God? Gusto ba nimo nga imong kinabuhi itugyan nimo har magamit ka sa Ginoo? Are you with me? Amen? Kay kung wa kay gamit igso adunay ningon ba nga kung wa kay gamit na dili anunan ang Ginoo kwaon kaniya. Amen? Kung na kay cellphone dira nga di na magamit igsoon, imo ba na display sa imong balay? Or sa kadlaw niya na may yung kakapoya ng cellphone na gubaon man ni. Ilabay na ko. You know what? I remember King Hezekiah. What is the prayer of King Hezekiah? Ginan siya nga mamatay na siya. He prayed to the Lord. Lord, hinumdumi Ginoo. Na-touch ba ang Ginoo sa iyang pagampo? Yes. God extended his life 15 years. Amen? Kung dili na ta magamit igsoon, there is a possibility basin kuhaon tag sayo sa Ginoo. Pero dito gusto niya nang kuhaon tag sa Ginoo sayo. But ingon pa, the surest thing, nayo sa ka-preacher na ingon, the surest thing is not death. Ang pinaka-sure nga mahitabo, dili ang kamatayon. Kaba mo say the surest thing nga mahitabo? The surest thing is rapture. Kinamay di mo agig kamatayon sa gawon sa Ginoo. Amen? Kaya say magnuno na ta ba nga the surest thing is death. Mamatay magid ang tao. Pero remember, naay mga tao nga dili na mo agig kamatayon. Amen? Amen ba? Verse number 17. O sa ingon sa Bible, nalakoy kanang gamayng idugang ison. Sa Romans 16 verse 17, ingon ang Bible, now I beseech you, brethren,
Ingon sa, may ni pasok mo visit jud ta. Dili magsunan. I beseech you, brethren, mark them which cause divisions and offenses contrary to the doctrine which ye have learned, and avoid them. Amen? Kung naman may labing tuhuan igsoon sa simbahan, inyong kaugalingong pastor. Amen? Are you with me? Amen? Naay mga tao karon nga magimuhimo nagkaugalingong doktrina. Arita sa post kay mani mapuspusan ta. You know what? Tingnan ang Bible, I beseech you, brethren, mark them. Markahi sila. Amen? Which cause division and offenses contrary to the doctrine. You are not a faithful Christian kung magapil-apil kas doktrina nga di mao. Amen ba? Dili ka faithful ang Kristohanon kung sundo nimo ang doktrina nga strange doctrine. Cause divisions and offenses contrary to the doctrine which ye have learned. Bag-o pa lang kayong doktrina, nindot na kayo niya. Mauna niya ako. Igsoon, paminaw, kung naa mo may tuhuan, igsoon, inyong kaugalingong pastor. When it comes to doctrine, and it comes strange to you, ask your pastor. Amen? Tungutan na inyong pastor. Pastor, what is this? Unsa man ni pastor? Ay, ingon, kanindot ani, uy, tinuod. Mas tinuod pa man ni sa akong pastor. Imagine, mas tinuod pa kuno to kaysa. Igsoon, ingon sa Bible, contrary to the doctrine which I've learned, and, what is the next word? Avoid them. Avoid them. Let us be faithful. Amen? Until maingon ng Diyos, faithfully serving, I salute you. Let's bow our heads and close our eyes.